Patay ang usa ka 50 anyos nga lalaki sa Davao City human gipusil sa wa pa mailhing sospek. Ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, ang biktima nagkaparada daplin sa karsada sulod sa iyahang sakinan dihang gipusil kini sa sospek. Sa pagresponde sa kapulisan, naabtang patay na ang biktima sa pagpamusil ng usa ka 50 anyos nga lalaki sulod sa gimanihuang pick-up sa Purukwan, Barayco, Bangkiruhan, Barangay 5A, Davao City, alas 8:35 Lunes sa gabi. Si alias Dodong nga namaligya og sigarilyo duol sa nahitabuan, kusog nga buto ang ilahang dudungog dihang pagsuta nagkadugo na ang biktima. Basta nagbutura, wala na. Mura to. Nakita nimo? Wala na. Malis na kami. Base sa investigasyon sa kapulisan, base sa saysay sa mga nahinabing bystander sa lugar, doon na sila'y nakita nga lalaki nga nakapula og sweatshirt ug naka-denim short pants nga mao'y gituuhang suspect. Per bystander nga naa atong hitabo is naginusara lang ning maong suspect. Pag human niya og tira sa biktima, nagdali-dali siya og lakaw pasulod sa Bangkiruhan. Ang biktima nakahiagom og samad pinusilan sa ulo. Taga Santa Maria, Davao Occidental kini ug anaara sa Davao City na narbaho. Isa siya ka stay-in employee diha sa may area sa Jim Village sa may Maa, and then isa siya ka mekaniko. Gikan siya sa nagpuyo siya native of Santa Maria, Davao Occidental. Gisuwayan pa siya og dala sa ospital apan pagka alas 10 sa gabi sa susamang adlaw gideklara kini patay sa doktor. Parayon pa ang investigasyon sa krimen. Sa karon, limitado pa ang mahatag na impormasyon sa Davao City Police Office gumikan. Nagparayon pa ang ilihang investigasyon ug sa pagsuta sa motibo sa pagpatay sa biktima. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.